The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alauna, 22 sa atong oras. Sabi niyo wala si tita no na ano. Alauna 22 sa tong oras ako pang giingon balik-balik. Og syempre maayong pagpaminaw sa tanan mga namahuway karon diha. Ang uban balik opisina na kay launa biyang balik opisina. Sabi na diya sa opisina sa A. Brown. Sa may Xavier Estate, sa marketing department. Ilo senta nandiha. O ka ng mga naminog tita B diha nga nag-headset. Tamo katawa lagkalit, mura mo mga kalay diha ha. Last na mo. Anyway, kung asa man mo karon naminaw, ang atong cellphone number 0937-373-1674. Og oras na po para sa atong Tita B Show. Kung asa mamino na po kita sa inyong mga problema, nadugay rin ninyong gidaladala nga bug at nakaayo mahigala karangan na gid i-release. Sama sa matagtiki nga kailangan na pabuthon ang mata. But syempre, kabalo na mo unsay style diri ha. Before mo nga manawag, kailangan i-text sa ninyo ang inyong mga problema para makabalo ko daan kung unsa manggali na inyong mga gidaladala diha nga problema may gala. Tita B, unsa man ako Tita B nga akong katabang grami man kakawatan. Hoy! Unsa man ako pag-ingon nga ako na siya ipapahawa dahil sa tindahan dili man gyud ko na ako kay istorya kay luoy man pud kong pahawaon nako. So sa mong gusto unsa may nitigbabaw ang kaluoy o ang kawala sa imong mga butang. Hello! Tita B. Hello, mayong hapon. Hello, may hapon. Kinsa ni? Si Paul eh. Si Paul. Ang imong katabang kawatan. Oh, Giunsa na ebidensya ba ni? nakakayo. Unsa may ebidensya ni? Sige na, huwag katapon ng yun. Kibali kanang sa akto. Oo. O di pag ana ano nangawat man ka ana? Unsa may tubag niya? Ha? Maglisom sa kong pawa siya. Kay Loy, mampod. So asa mag-importante sa imo mawad-an kag butang o mawad-an kag kuan katabang? Naambot na yan sa Tita B. Oh no! Ay kakog mo nang di nimo siya mabiyaan kay maintenance pud nimo ni. Oo, wala sa wilayang katabang. Basi nakatilaw po kaani po mo nimo maintenance. Wala po tao. Ginagmay lang. Oy! Wala na sa tas way klaro nga tawag ni ba? Dili, tinood niya Dili, kung naka-ebidensya, sabi ako, nakita ta ka, nga nangawat. Insigidang ano nangawat man ka, unsa may tubag niya. Ginsa mo ni pagkita. Na. Di ba? So may tara si tarong nga pagbuhat-buhat sa mong problema diha. Tarong nga pagbuhat-buhat para maklaro ni. Kay kung ako ebidensya, automatic na siya pasilo or burabag sa trabaho ba, na kay last warning. Ay, wala naman akong kaistorya, bro kong kalay diri. Naputol man di ay. Good nun Tita B, gikan ko nag-abroad, nakauli ko atong Mayo, nakabalo ko, nangabit akong asawa. Nakabalo ko tungod sa akong family, tapos mapicturan man sila, Hariel Denny Benchinko. Hello, may ngapon. Hello, Tita B. Katong Mayo ni uli ka, asa makagikan nag-abroad? Nag-abroad ko, Tita B, gikan ko sa Dubai. Dubai, taniabot ka, Mayo. Atong May 7. Giun sa pagsulti sa imo nga nangabit imong asawa.
wala pa man gistorya sa akong kuan na to, sa akong ginikanan nga nanay ang gibuhat. Okay. Bali lang burag lahi na yang pagtanaw rugar sa akong asawa ba. Di tingala pug ko kay anong ang dinagdan sa akong mama dili para sa una. Unsa man sila nag-uban di sila sa kabalay imong mama ug imong asawa? Dili kuan naman may sa relocation tapos pisto ang ila piswa na nga mo. Okay. So tapos nabantayan nimo nga murag dili mayo ilang tinagdan doa. Okay. Atong time ngayon akong asawa mga to misong mama dili man pud siya muuban pod. Okay. So tapos giun sa pagsulti sa imong mama. Yan ang utana lego sa ang pormiro nang ipangutana ang asawa. Kung anong dili ka nga dili lang daw siya ganahan. Okay. Siyempre gato bugo sa mama pod nang utana pod ko nga nanong maulaw bug anak rugar akong asawa. Di ingon man siya nga, kung gusto ka maibalo sa binuhatan sa imong asawa, ayaw lagkalain ka basig na kay makaingon ka nga kami may makapabungkag sa inyong pamilya. Tapos? Motong, pagingon ako nga, sige, unsa man day, motong dili pagin ito tumisura ang mama. Pero ipakita niya na sa ako ang cellphone. Okay. Kaya tanawa daw na, mo ba ng asawa ang gigawa sa lodging house? Hoy! So na'y ebidensya? Oo. Kibali gibidyoan o gipicturan? Na video na ko'y picture pero sa video ang sa dire lang sila sa pagpasulod tapos ang picture sa pagpagawas. Basing na maligya alag habol dito. Basing na maligya alag sabon dito kay mas kusog man ang sabon dito pa maligya. Diyos ko. Tapos so klaro kayo nga siyag yon. Klaro mo bukang di murbi. Ayop na yung gito, ang kadagang tao. Kibali, kisa may nag-video yung mama lugar, gisundan lugar nila. Ang ako kong papagot, taxi driver man. Chos. Na, kibali, borag, timingan. Timingan, kibali, borag, giukoy-ukoyan. Okay, kuha naman, matingala man akong ison, nga na may usahay ngayon na gabi, wala siya sa mua, mga bata rin mabilin. Chos. Tay ko, kapadala kang kwarta sa iya, ha? So may padala ka ni usay di so nagpadala kang kwarta para iladjing house nila na lugar. May ngunubod siya nga para ko na i-renovate sa balay niya pag uli na ako kay wa maganin na renovate tulo lang yapon. Nangayog kwarta para i-renovate sa balay nga nasa relocation. Pag uli nimo gatulo lang gihapon ang kuan. Okay. Basig yun ang balkoni. Wala man kay mo ganitong i-renovate unta kay kuan kay ba. Paitanay. Gamay ba kay among balay dire sa relocation tapos sobrang nahulog pa nga ikaw dito sa Dubai gakayod siya dire gakiyod. Oh no. Anang naitabo. Kadjot lang. Unsa imong pagbati sa diyang nakita nimo ang ebidensya? Di na ako masabot ang ginawa kay lakon ko nga kahit kugon nga sus amot lang lagi. To daw be imong gipakita sa imong asawa? Gipakita nimo? Wala po na ako. Nangutana ra ko sa iya kung taga-tinood nga nagbinuang basad siya. Tayan tubag. Wala po. Nganong hadlok man ka nga ipakita sa iyang ebidensya? Kay hadlok ka magbulag mo, no? Ang ako mong kaluyan po titabi kay nasa din mga bata sa daya. Mo lagi. So naitabo lagi. Klaro na kaayo nga naisalay mong asawa pero ikaw po deep inside sakit man, pero hadlok sad ka nga basi kunyag mabulag na gyud noon mo tungod sa mga bata ana lugar. Okay, ako mong ipangutana mga bata, kung magbulag mi silang mama, asa man sila, maingon man dito silang mama, di ako matawataw pud ningon ko ani. Dili ka dyan lang, di sa to na istorya ng mga bata. Ikaw mismo ba hadlok gyud ka nga mabulagan niya? Dili pod. Kibali ang imong gusto ipasulti sa ko karon kay hadlok lang kakitungod sa mga bata ana lugar. O anak lang. Hadlok ka nga unsa man basig muuban sa iyang bata or basig walay ginikanan ng mga bata ana lugar? Dili ang mga bata dito man muuban sa iya. So hadlok ka nga basig di na noon nimo makita ang mga bata. Kay actually titabi ako mga bata man god 4 years pa 2 years na. Siyempre. Tulo ba ko katuig dito pag uli kanina ko halos dili na kaila. Correct tinood mo na actually mo na pinakalisod kaayo sa mga sitwasyon sa OFW. Kay ikaw ang gakayod sa pamilya, pag uli nimo halos imong mga anak di gyud na makailan nimo. Kay siyempre, dako biya na sila nga
naa ka diha, di ba? Wala ka diha. Di dako sila nga wala ka diha, so parang kang stranger. Oo. Lisod ni nga kahimtang ba? Kadyo lang. So unsa may pangutanan nimo sa kuha? Ang unsay nga ginako ni buhaton Tita B nga kung pananglitan kung magbulag mi, siyempre mawad-an kong pamilya. Ikaduha ako mga bata. Wala po diya. Tita B, dili di kasado, pero naba na sa balaod nga kung ang babay mo magbinuang, pwede makuha sa laki ang mga bata. Katong sa una nga ni-eskwela pa ko sa Harvard, alam mo, sa tinud anay lang, lisod ba na mong kuha mo, number 1, dili mo kasado. Lisod na, daan ka na lang daan, live-in, lisod mo. Number 2, ang problema ni mo karon kay gagmay pa man ang mga bata, dito gina mo padulong sa ilang inahan. Okay? So, ana gid ang mga itabo. Lisod kaayo. Alam mo, ito na lang. Kung ako na sa imong side, ako ipakita ang ebidensya. Unsa man ikapasabot ani-ani. Because, wala maguta kabalo siyang istorya kung magbasol ba siya. Kaya ang posible mo nga may tabo na, it's either mangayo sa pasaylo, kay pasaylo ako, kay... Kadyo lang, nag-on imong radyo da sa likod? Wala man sa silingan, maninamo dari. Sige, kurang ko sumangkay mo feedback. Anyway, morning number 1, actually sa imong sitwasyon, lisod kaayo. Kay like I said, dili mo minyo, tapos ang inyong bata, gamay pa, dito gina mo padulong sa ginikanan kung in kaso manggaling makipagbulag. Pero ang pinaka-the best na number 1 akong buhaton una, ipakita gina ko sa ebidensya, imo gisang i-inform nga nakabalo ko sa imong gibuhat. Unsa ni ako nakita. From there, makita dahil na to kung unsa yung reaksyon. Kung mag-sorry ba siya, kay nasayop siya, or maingon siya nga, aminon niya nga sorry kayo, nanaylain. Medyo hadlok kung asa siya mo padulong, di ba? And you know, siyempre, tandokin na sa garbo itong mga lalaki. Karon, ikaw na po, pangutanon ta ka. Madawat ba nimo nga nailain ang imong asawa? Dili na ako madawat ay. Mao lagi. Kasi siyempre maglagot jud ko. Ang posible na kasi kung posible nimo isulti, ino nimo nga magtarong tag istorya diri. Kita binasa ko lain pod nga pangutana. Maunuran ka ko kung manumpong ko, total naman ko ebidensya. Pwede. Pero problema mo di mo kasado sa tinud alam bitaw wala sa go kabalo. Kung unsay posible anak kay dili mo gud mo minyo. So, karon ba, kumusta man iyang pagbatid sa imo karon? Medyo nabugnaw ba mo karon duha? Medyo gid usay dito gani ko magkatulga na sa mama kay burag sa gikan sa pag-abot nako antud karon burag labaw pagit siguro ni sa burag nahugmo na gid ang paglaom. Kay bali burag na feel ba nimo nga murag wa nay gugma ang imong asawa? Naaman pod kay mo atiman mabud siya sa kuha pero ako pod medyo na pod ko galikay kay sakit gid po dunaw-naon. Mo galing. So, ang pinaka una nga buhaton nimo is isulti sa iya nga kabalo ka. Na ako'y ebidensya nakita ta ka mo ning naitabo. Tapos wala ta kabalo kung unsay posible nga reaksyon. Duha man na pwede ang reaksyon. Pwede nga moingon siya nga pasaylo ako nakasala ko, give me another chance. Or, muingon siya nga, pasaylo ako, nailab na ko sa lain, wa na ko naigugma nimo. Ready na ba ka na nga tubag? Ready ko ano eh. Tapos, if ever kung masuko ka, unsa man galing, unsa man inyong bata ba, ni pirma ba ka sa likod nga amahan ka? Oo, tapos nasunod na kong apelido. Okay. So, meaning to say, legal gyud nga, ikaw ang amahan na nga bata. So, medyo na kay right. Alam mo, sa tinud anay lang, kung legal lang ito istoryanan eh, madto ka dito sa PAW. Tawagan sana ako sa may galang. Dito ka sa PAW mangutana, kabalo ko dahil gigapaminaw sa mga taga PAW, unsay posible niya. Kasi mga attorney diha, nga naminaw, unsay posible niya nga buhaton. Brad, ako di mong giko attorney, Brad. Dagal lang ko amigo nga attorney. Pero pinaka the best ni mo ana, legal man ka nga amahan kay imo mga apelyido. Number 2, kung gusto nyo ka nga iagi kinig legal, mangutana ka sa PAW. Hindi sa DR ko ha, dito ha.
nga po, ikatulo po na ako nga pangutana, Tita B. Pwede ba sa kung makapile sa sumbong sa laki? Sa lalaki? Oo. I think mas komplikado. I think ako para sa imo ha, ang unahon nimo ang kana imong partner. O sa inyo. Kasi, siyempre, kasabot ko sa imong pagbati no, nga medyo makalagot yun, di ba? So nakaila ka sa laki. Sa picture kita B, nag-side view, magod, tapos wala pod ko nang utana pod sa akong asawa o kinsa ba pod siya. Kayo sa imong god, I know no nga sakit biag yun na nga no nga, di ba, na ikaw nagkayo dito, siya nagbinuang sa imo. Kasabot yung anak, kung pwede pa lang pang sumbago ni tagsa-tagsa ni. Sa tinood lang Tita B, nag-uli gid ko akong kwarta, dismil gid taon. Ginoo ko. Kaya ipadala na ko tanan. Pero pag abot na ko diri, bisag ganig akong pamilya, wala ko natagaan, bisag piso. Grabe ba? Pila ka kabulan dito? 3 years ko dito, Tita B. 3 years? Oo. Yung sa ingon si mong maginikanan, dugay na daw niya gabuhaton o bago-bago lang? Kape na daw sa tuig. Kape na sa tuig? So basta akong pinakaunang nga buhaton ani, ako sa sultian nga nakabalon ako. Nako ebidensya, moni siya, ani diri o. Moni ako nakita nga ebidensya. Ako isulti sa iya nga nakabalo ko sa imong gibuhat. Pero mo sa akong ginsi mo magandam-andam ka sa posible niya nga reaksyon. It's either, as ako pang giingon, it's either mangayo siyag sorry, kay nakasala siya, mga isag chance sa imuha, or ang ikaduha, muingon jud siya nga nana siya karelasyon, nana siya ilab nga lain. Ako pangutana, madawat ba nimo siya kung mga isang second chance? What if muingon siya nga, sorry, nakasala lang yug ko, kay nalang yug ko'y panginahanglanon. Isip ko sa kababae, tamuin siya karon nga pasaylo ako be, nagbulag na mi, tagay kong second chance. Muhatag ba ka? Dili na ako matag Tita B, kasi akong pagtanaw siya, hugaw na gising ang pagkababay. So, meaning ikaw, di nagyuga. Okay? Dili na. So, bisag ko. Ay, kapumot ko yung Tita B. Atong February. Kay, ingon lagi, among sabot lagi nga magpa-renovate lagi may sa kaning sa atubangan. Na ingon lagi siya nga magpadala kuno ko og 15,000 kay para kuno sa kuluro. Pag uli na ko Tita B, ang gibutang trapal ra. Usa na ngayon sa 15,000 kay usa yung ingon kay? Para das kuluro. Para sa? Kuluro. Si kuluro ba? Atop. Oh. Tapag uli ni mo trapal ra di ay. Trapal ra na Pandamay ni. Kapait ba kayo? Tita B, upat na kong pangutana. Kung i-post na ko sa Facebook ang picture o ang video, pwede ka kumapailan kong kaso? Kabalo ka, sa tinod anay lang, siyempre ay, kabalo ko sa imong reaksyon ng anak ka because sa imong kalagot. Pero kabalo ka, bisa pag imo ng buhaton, mag-post ka kay siyempre imong purpose para maulawan sila, para lugar magburag makabalos ka, di ba ana, di ba? Burag nganan dating ba? Kay para naman maulawan sila. Pero kabalo ka, bisa pag imo ng buhaton, at the end of the day, mahimo na namong topic tanan. At the end of the day, ang mahitabo gyapon, murag mahimo ng isyo. Pero ang ending gyapon, kami rin maulawan. Kamo rin maulawan. Ako sa imo, iagil mo nagsaktong legal. It's either mo to kag pwede ka matog DSWD, pwede sa ka mato sa PAO, kay mga libre man na, kay gobyerno man na. Unsay pwede mo buhaton. O inyo na gini mo siya nga nagbulag. Kay at least pwede lugar ka mo kaingon nga, at least kung ma-prove ni mo sa iya nga, what they say trabaho, o ikaw mo ikaya ni mo nga mabuhi ang bata, I think, feeling ko lang ha, feeling na ako, na-chance na sa imo mo padulong ang bata. Kung mapaprove, pila mo inyong bata? 2. Oh, kung mapaprove ni mo sa iya nga siya dito, dili niya kaya mabuhi ang bata, o sa kuan ni mo, pwede nga naiposibilidad nga sa imo mo padulong. Ako sa imo, matulong lang ka sa PAO, or mga tana ka sa DSWD. Malagi ang plano lagi tatabi nga mo file na ng sumbong na ano na lang dito ka sa kuan para linaw. Ako para sa ko, ayun na nang mag-post. Ako I know, I understand nga medyo lahi gyud imong paminaw kay siyempre lamig gyud kay ba manimalos ba? Limang ka, pila ka kwarta imong grabe mong kayod sa Dubai ang kamingaw. Nagpadala pa kag kwarta tapos ang asawa nga nabilin diri nagbinuang pagyod, nagkayod ka sa diri nagkiyod sakit. Pero para na ako as much as possible, ayaw na pagpusong mga anak. Kay bisa pag imo ng buhaton, di na mabalik ang tanan. Kamura gyud po yung mga maulawan.
Nag-file mo po ko titabi og loan po sa kining 1 to 3 bitaw nga lending diri sa Atbang City Central kaya na may loan diya sa mga OFW. Kaya ako nga, gibali mo yung magamit na ako pag-file lang og kaso kay total wala man na sa una-una lugar nga nana musumbag tag tao patay total na may balaod. O lagi, at least sa mo man tayo mabuhatan na kung sadyang katol gid sa nga bai wa sa nasati wa naman tayo mabuhatan na natay kalagot pero at least ay mo lang buhaton at least ang kustodiya sa anak ang imo ipaglaban nga at least ilahon gyud ka nga amahan ug mopadulong sa imo ha. Okay. Kasabot ko nga sakit gyud kay na siya pero sa tamang gyud umantay mabuhat ana. Wala lagi salang lang oras dili mo tulo ang luwa lagi kay sa kaluoy basan. Mao galing. Dalimang ka tulo ka tuig ka didto. Unsay trabaho nimo didto? Welder pa. Tapos ikaw na wala wasa ka nakabantay nga kana manawag ka nga medyo sa bawa way gana ana. Wala man pud kay kasagara di ang amo sa man. Oo. So okay ra, burag wag gini mo nabantayan. Dito rin ka na bulabong na imong mama na mo'y nag-ingon. Tapos akong mama nga nakabalo sila, wala po sila nagsaba po sa kuwapon. Siyempre, kaya di sila gusto nga masakitan sa ka, no? In fairness po sa mong maginikanan, kaya basi niya, di siya gusto nga masakitan ka, kaya di ba layo biya ka? First timer ben ako nga nag-ato ko dito. Ikan sa pag-abot nga nako, mga isa katuig, sige kong hilag, gumikan sa kamingaw. Lagi, tinuod yun na. Di biya lalim, una-una na ba nila basta abroad, kaya binila gipamudjot na ninyo ng kwarta dito sa abroad. Kung makarequest sa Balendares Pilipinas, murag gipamudjot ninyong kwarta dito, no? Sabi lagi na akong na-tiles na, pag abot diri, pastilan, wag gaya sa turmat. Iba si kang padala, kaya nagdahom ka nga munindot ang inyong balay, kaya i-renovate. Ang nakasayop lang po na ako, dapat unta, pagpadala na, ipapitsura na ba ako, unsay na trabaho. Correct. Para at least makabalo ka unsay update. Kibali, wala sa lugar sa una-una. Kaya nagsalig di ko sang asawa, kay pila sa doon ni katuwig nga nag-ipon. Pila mo ka years din nag-ipon before ka ni abroad? 7. Dugay-dugay po di ay? Pila edad day tuod ninyo? Ako 25, siya kay 24. Ako'y mo lagi na dito. Hindi na ko gisulti diri, basta ka ng mga edad na pa sa 25 pa ubos. Tamag long distance galing, mangingkong maambot na lang yun. Ay... Ang mga naminaw karon sa YouTube, ani, sus, mabalaka na sa nibang na nangabilin. Anyway, ang pinakauna nimong buhaton, ani na lang ha, tapos ipalo up din ko nimong sinitabo ha, igno nimo siya, dalon nimong ebidensya. Na nakabalo na ka, nga nakaingani, ana. So, tidayon ko, uunsay ang reaction, ha? Sige, titabi, manawag ako sa mo next week. Ha? Sige. Ayo ba dia ha? Mag-move on, mag-ampo na lang gyud tani. Dili ingon nga sayangon itong oras kay napagyapo imo mga anak nga nagsalig sa imo ha. Sige, titabi, salamat kayo. Salamat pod. Ginoo ko kasakit ba kayo may gala? Hay! Habang ang usa ka amahan nga nagkayod og tarong, nay asawa gakiyod na bilin. Ita. Maayong hapon, napatambang na problema sa akong uyab kay wala namin nagkasinabot. Ngano man. Hello? Hello, maayong hapon. Puro may mga lalaki na problematic. Kinsa ni? Si Junjun ni kuya. Pakihinay sa imong radyo na sa likod, B, kay gaeko ta. Pakihinay sa gadyo da, ganyan na. Ayan na. Oy, hinay sa inyong likod diha. Sige kuya, kadala kuya. Nakadunggan ako kung kaugalingong. Burotang na sa CR. Ana. Kisa galing niya si... Junjun kuya. Asa ka dapit nanawag? Dito sa may Zandorf, Bara. Ang imong text diri sa kuha kay nagproblema ka kay sa imong uyab kay wala nagkasinabot. Unsa nga klase nga wa pagkasinabot ni? Ay, di naman ko sa katingog daw kuya. Di siya katingog siya. Kano sa lang ni naitabo? Karon lang mga niaging simana. Adyo lang. Unsay kano sa man naitabo ngani nganong na ngani man kano sa inyong gibuhat? Tingala mo kuya kay nakoy kay istorya nga amiga na ko sa fan kuya ba.
Dito nagsugod niya. Tingala ko lain naman yung tinandan sa kuha. Nagselos. Oo, then, suka dato. Di na sa matawagan. Mato ko silang balay. Di na ko na ito. Ngano day, unsa day nakita po, nagsinabakay day mo. Nagsinabakay day mo tong bayhana? Wala man. Nag-inom-inom naman may dyan sa may... Oy, nag-inom-inom ra. Nananggid ba ka saya nga mag-inom-inom ka nga na kay babae ka uban? Wala mo po lagi ako sa ipuli kaya kayo manangid. Tapos kamulo mong inom, gabrara siya. Kabalo mo, oy, kabalo na kita mga lalaki. Di gyud ta makipag-shot-shot nga nay babae kung wa tay tumong og tinguha ng bayhana ba. Chicks po ng bayhana no. Oo. Ano nga yun si kuya? Tanawa. Ano po mag-inom-inom po? So sa naitabo, nag-sorry na ba ka? Nangay ko pa sa ilo, pero problema lagi, di na makontak yung cellphone. Meaning to say, kulang pa imong effort. Kung gusto ginimo nga, wala magiging kay daot talatong bayhana. Wala, pero kato, nabuhat po doon ako, nakigsabay ko kuya, kay nakitaan mo good na po siya nga, nag-stress-stress sa akong amigo nga si Yasin. Tapos, sa may connection, ana? Muto nga, nagsilos kang Yasin, no? Ano magsilos magagigiganan, di ka ng bayhana? Ganahan mo ko na bayhana. Kuha diag boto dia, idukdok si mong kaugalingon, dali. So, klaro kayo, gini, action gini kag tipas. So, meaning to say, kung di siya makontak, utang lagi dayo, lagi na. Kamu mga lakihan mo, kabalo na mo nga dako yung sala, tao di na makontak, meaning to say, mo effort pa mong maayo. Effort ba lang landingalan sa Eflen? Oh, no! Kulang yung effort at tuwi dito. Istoryaha, manguyab utro. Kung kana lagi, kung gusto yun ninyo nga magkuan yun mo, magbalik. Si Jerome ni, 25 years old, ang akong problema, nagsumbagay mi sa papa sa akong uyab. Tungod lang sa panaglalis na mo, wa mi nagkasinabot. Hello, may ngapon. Hello, may ngapon. Si Jerome ni. Tito Vern. Nga nung nagsinumbagay man mo, unsa man yung gilalisan? Kaya laban mo siya nga nagmud. Mulaban siya sa? Kaya nga nagkakuya ko. Halang, asa man ka mulaban na, di gito ka sa imong anak. Kalay man ka. O sige, awayan. Okay. Nilani niyo sa kuya ko. Noon niya ko dyan. Diyan lang, inay sa mong radyo kay di na ko mapakusgan, mag-feedback ta. Inay mong radyo sa cellphone ra paminaw. Ana, o ka na para makusgan ako. O kadungan ako ng galingon, ginuko. O ka na, sige, balik. Ngano nag-away mo si mong uyab? Nag-away mo tungkol sa inom. Kay nag-inom mo? Oo. Di sa ganahan nga gainom ka? Oo, nasapot mo siya, yung papa nag-away. Laban niya yung papa, nung sinumbagay mo siya papa noon. Nag-away mo, tungkol kaya nag-inom ka, nag-away man mo doon sa mag-asawa, nakita sa papa, siyempre normal sa papa, mulaban dito sa anak, so nagsinumbagay mo. So, unsay mong pangutana karon sa ako, kung unsay pagtambal anang bunog si mong mata. Ginuko kasaba ba? Dili man. Inaysa ka dyan yung radyo lagi. Sa man ang gagay, mag-ulo. Gano'n ba na feedback sakit sa dalunggan? Unsay mong pangutana karon nga human mo nagsinumbagay, kaysa may nakadaog sa iyong sumbagay. Ambot kay ubong mo ko. Kasaba ba? Last na gini ha. Inay lagi ng radyo diha kay saba kayo. Sa cellphone na ako paminaw. Okay, say, kinsa ang kuan? Kinsa ang napilde? Ambot lagi siya napilde dong ni. Kinsa man ang naibunog, siya o ikaw? Ako kabalog na ba siya bunog? Ako na mo bunog. So sa may pangutanan ni mo karon sa kuha? Kung saan ni mo pagpagpi sa papa? Ako na, kung saan ako pagbalik na mag-amigo iwa. Siyempre, ang root sa inyong away kay ang imong asawa. O uyab. Oo. Uyab pa ni asawa. Uyab. Uyab pa. So una nimo ipis ang uyab. Oo. Ang uyab sa okay na ba mo sa imong uyab? Wala pa. Medyo okay na. Sigurado sa nga okay yun. Kay bahal, ulahin na ng papa.
okay na mo, panguyabi siyang tarong, panguyabi otro, kung okay na mo, dungan din mo, mag-holding hands, maghawid ka bulletproof. Maghawid ka ng sarali, bitaw. O mag-helmet ka daan, holding hands mo, matubang ka sa papa, mga kay pasaylo. Dawata ang tanan ng mga sakit na mga words. Kung pwede man yung papa, masuko pa sa imo, di ka niya dawato, normal. Kay pahuman, basta kay una ni mo panguyaban ang anak, panguyaban ni mo balik ang amahan. Kung, ang pangutana, kung gidawat ni mo nga imog yung sala. Okay na ka, tita, kung ang ato na siya magtagitagay mi ba? O pwede, tapos pag mahubog na saan mo, mabalik na po ninyong kalapon yung kuhan. Pes na mo, okay, inom tate, pag nakalaot sa imo, de. Ay, kayo ka. Subagay na saan mo balik. Oh, no! May mo. Kung makita na mo yung... Ay. Wag mo na. Basta unasa ang imong uyab. Kung peace na mo, okay na gin mo si mong uyab, confident na ka, dungan din mo si mong uyab mo, tubang sa papa, mga ipasaylo. Kanang heartily nga mga ipasaylo, ha, dili kay mga ipasaylo karon pagkaugma, magpakasala na pod. Nai-determine ka kami ng... Una sa imong uyab. Pag okay na mo duha, wala na problema. Kaya at least, bahalag masuko pag yung papa, pero okay lang ipa mo si imong uyab, di at least okay na. Kaya siyempre ang papa, normal yun na nga masuko kay imong anak, gidaog-daog. Bisa pagsala sa iyang anak. Even ikaw puhon, anak kay anak, mula bang yung kasi mong anak? Pero wala mo na ako dapat yung anak mo, nalis na nun. Ay di, waman takabalo nga sa iyang pananaw di ay borag paran niya. Oy, anong gisingit-singitan ni mo na ha? Ako ra ba sa una, wag yun ako nasukot-singiti akong anak. Normal na siyang reaksyon. Basta kay akong buhaton, kung ako nasa imong kuan, panguyaban ako akong ang imong uyab balik, tapos kung okay na mo, dungan mo moadto sa imong papa, siguraduhan lang awa siya nagbaid og sundang kamulumog dool. Magbulag yun imong kamot sa imong tapot sa imong lawa. Okay? O din, dito ka lang. Basing, manto ko sila baon na inunggo. O galing magubang kasi imong uyab, uban mo, kaya na imo dipinsa. Kaya nga nung nasa imong papa, tungod ba sa imong anak, minto sa ilab na iyang anak. So kung makita niya nga malipayon na yung anak, wala nagibunog, so mukalma na siya. So masag kaoy. Ang problema, kapila na po ni mo nang gibuhat, basig ika-20 na po ni mo nang gibuhat. Wala, First time pa. First time pa. Di larga. Okay? Basing namilang yung papa karon na maulo ni nunggo. Ay, sasway ulaw-ulaw. Kung love ni mo sa katao, murisgog yung ka. Sumasad mo eh. Okay? Larga time pa. Sige, larga. Okay, larga. Ginoo ko, galaban akong ulo ninyo mga langga. Ginoo. Hello? Ay, nawala man. Okay, naputol. Hello? Tita ba nagproblema ba? Gwapa man unta ko, pero nga nung may nanguyab sa kuha. Hala? Pero may nainuong ko bulihon sa ako mga kauban. Hala, kaluoy bo. Hello? O, sige, napasapasa na silang cellphone, my God, ha? Hello? Hello, kinsa ni? Hala. Langga, relax lang mo, langga. Dili ni si John Lloyd Cruz. Hello? Hello? Kinsa ni? Kinsa man ni? Ivy, pila edad ni mo, Ivy? 19. Ginoo ko, 19 pa man di ay ni. Abin ako. Oh, no! Nanong magdali-dali man ka nga makauyab lang ga? Ambo, Tita Bern, kay gwapa man unta ako, pero ano ba'y nanguyab? Sige, isa ka daw imong duha ka kamot karon be, isa ka. Makasaka na? Oo, man na, Tita Bern. Lingi sa to, naibaho? Wala. Wala, lingi sa wala, naibaho? Wala, gyap. Wala. Ano sa mga estudyante ba ka o nagtrabaho na? Inotil ko, Tita Bern. Jesus, banto. Inotil, way trabaho? Wala. Nga nung kailangan mangyug ka makauyab na lang ga, nga 19 pa man ka. Kaya para ma-enjoy pa daw akong life, Tita Bern. Experience ba? So, kibali gusto na nimo nga makauyab na. Oo, kaya ako may uyab sa mo. O sa may mong gikabisian karon lately, asa man kagalakaw-lakaw ba ka, na ba kay barkada, o nara ka permintis balay? Gani, Tita Bern.
Sa? Strict mangod akong parents. Patay. So sa pagpanguyab kung dili ka mo gawas. Facebook. Facebook. Tita Bern. Nakay cellphone nga, pwede na internet. Oo. Mag-download ka og Tinder. Tinder. Nanakaana, wala pa. Wala pa. I-download na siyang application, Tinder. Kuha na siya ka ng dating app na siya kung asa ang mga tao diha, mga single nga gusto makipag-friends or makipag-meet og lain. I-try mo yan. Tinder. Tinder. Tapos, Tinder. Dili Tinder Joycey ha? Hotdog. Tinder Joycey hotdog. Yo girls. Kato mga single diha, Tinder. Tinder. Tapos actually, kuha na siya kanang mag-swipe ra ka na kung kay mag-match man ka na kung sa imong mga hilig, hantod na kung mag-match mo, pwede din mo mag-ila-ila or mag-meet ana. I-try nimo na siyang application. Kung dili madala, manawa ka sa wanted palangga ni Kuan. May bastos. Okay. Okay. Tita Bern, thank you kay Tita Bern. I-try na ha, tapos igna rin ko kung naba kayo na-meet ha. Yes, Tita Bern. Kung wala Tita Bern, saan lugar na ako? Basta kayo naaalagi. Batayan dilaging magchusi-chusi. Siya rin ipangita naman sa kalalaki day tuon. Siya mong ipangita sa kalalaki lang ga. Kuan, Tita Bern, kanang pariha bitaw, kanang taas. At least pilay height. Unsa man, mga 5'4". Mga ina na, mga 5'4", 5'5". Tapos, gusto ka ganang medyo kayong manggi, moreno. Moreno. Pero mga Derek Ramsey, Jericho Rosales, anak lugar. Ganang dili po dito mong tuhod, Tita Bern. Laim si kayo kung moreno siya, taputi yung tuhod, bro, sa nakaluhod sa harina. Pandamay ka. Sobrang dapod kayo ito ng tuhod. Ay, bumay lang siya magluhod-luhod. Ginuko. Pagka dyan lang, ikaw di, sa po itsura ni mo, basi nanambok na kagmaayo. Dili, uy. O sa may vital statistics ni mo, B? Ay, search lang dito. Sige ka, dagang mo search sa imo, yata ni mo imong Facebook. Ay, lagi no. Pwede ra po, kung gusto ka. I-decide na lang ako kung kukuling ang sige daw, B. Sa imong itsura, B, pilay height ni mo. Mga 5'2", morena. Naido ka dimples. Hala ka, kulba. Long hair. Aba? Tapos? Sa kulaglawas, Tita Bern. Unsay kamukha ang artista ni? Angie Locsin. Hoy! Together, wake me up, before you go, Bita Angel Locsin, ginawa. Sexy rin ka lang. Sa vital statistic ni mo, B? At saka ka-sexy, B? 24. 24? Gamayon, juday ka di ay? Oo. 24 ang hawak. 24 ang hawak, tapos ang hips is wala, dili manggod bata kay manggod Tita Bern. Ano sa mga inana? 24, sa ni truso? Pilay mong kuhan imong upper sa breast dapit. 35. Hoy! 36, 24, ay, di ka tambok lang ga ba? Tita Bern. Flat chested, pero 35, pero 24, dako gihapon. Sige, pangita. Gusto ni mo i-announce imong Facebook? Ayun lang siguro. Sa imuha lang siguro, Tita Bern, pero dihil lang siguro ani, kaya dagan, baking ginawa. Sige, download itong application. Testing ito. Tingnan rin ko kung naba kayo makita nga kuan dito, ha?
Thank you kay Tito Bren. Okay, bye. Look, alas 2:24 sa atong oras, 4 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 sa atong